Asa ka tong manambalay dire ba? La nung Jaime, nakaila ka na si Kalong nga manambalay? Isa Kalong ay manambalay. Oh. Ako man amo. Imo na nga mo? Oh. Pwede magpatambal ko sa akong amigo kay naay sakit akong amigo ba? Oh, dali, eto mo. Ah, sige. Tutuan to nako. Salamat kayo. May kay nakakuan na yun ko kuan ba? Bus Kalong. Ay magpatambal. Uy! Isa mo na! Ay dulu baro. Bus, Oo! ikaw si Kalong nga manambalay? Oo, ako'y manambalay. Bangkitang manambalay. Nga naman dahil sa may tuyo. Nauntay akong tambalan ba kanang akong amigo? Nga may gibati gyud. Pwede ako siyang kuhaon? May gani kay nakapangutana ka sa akong amigo. Okay, wa man gyud ko nagtuo nga imo man day ning kuan day. Akaw ba na? Ikaw ba din mo siya? Oo na. Sige. What's ka dali ha? Ako lang kuhaon. Dala diri Kay kay. luoy naman gud to kayo. Dala diri, mauli na. Sige. Dung Jed. Nanay manambalay diri Jed. Ako kang patambalan kay unsa man day na imong gibati? Migo. Ha? Kuya, sakit ko. Uy, kuan. Mao? Sige, dali ki. Ubanta na diri si kuan. Bagitan daw ni nga manambalay. Atong patambalan ni imong gibati aron kuan ba? Oh, no, Mao na si Kalong nga manambalay. Ngamay mo ipadampan. Mao ni siya. Kalong. Mao Ay, ni kini. boy. Oh. Mao ni siya. Unsa may sakit niya? Ato lang siguro siya pangutan-on. no. Oh, sige, ingkod. Ingkod. Lingkod sa Unsa pangani mo? Jid. Be, mo sabi? Oh, no. Uy! Uy! Kung anak, kuan mo kung utol ha. Oh, tanong mo lagi. Yung sa manani mo pag daot. Akong gitambalan kay Sa daw daot. Tambal, sakit daw yang utin o ang iyang dughan. Laro ha kay kaning grasa basig gihampak ko si mong Be, guy. tanong mo lagi. Ako ba wala daw? Maulian lagi na, maulian Wala na. Di ko gusto nga mawala na akong igsuon ba. Di lagi. Patambal nga ni siya kay sakit daw yang utin o ang iyang dughan. Tol, okay ra ka tol? Okay, tol. No. Oh, para na ron. Maayo ni. Imo na Damay ko ni utol. utol. Imo na utol. Kuhay problema ni mong utol bisag nga ni imo na siyang gison gyapon. Laro na ba? Klaro kay ni. Ayaw ha. Pangbabot ko. Uy! Asistan! Oh. Kuha nga itong parapernalyas, kaya asot yan tambalan. Oh! Oh. Usap, uy! What? Kaya yung ito. Be? Oh, no. Uy! Uy! Oh, no. Ay mo sakit dong! Ang imong sakit dong! Kuwang ka og kape! Asistan! Kuwang kape! kape. Kape! Para maulihan niya ang atong pasyente! Pahim na! Imna! Hibuhatin mo! Okay. Pero may gagana akong kuan, akong pakiramdam. Ulihan yun? Ulihan! Naulian na ka amigo? Okay na kayo, migo. Mao? Salamat kayo. Dala lang perminti siya! Manambalay, Kalong. Salamat! Salamat kayo. May problema! Ulihan na ka! Kina. Kapirang tambal sa imong sakit mong utin ug dugan. Oh. Kapira! Kape. Dala lang diri ang imong mga amigo gyapon kay kalaan ta man ang balay. Banggitan ko. Kape na, Kalong. inom, kape. Nga, ang atong assistant si Jaime. Manamang kauban. Kayo mo na nabayalong. Oh. Hudda na. Okay na rin ka. Ug na kay sakit nga lang diri, inala sa Jaime kaya ako man ang kauban. Oh, no. Sanay, kape. Kape. Oh, kape. Salamat kayo. Okay. Oh. Be, pero be ambak be. Liskog na ka amigo?
Ay sus. Ay salamat kayo, Boss Kalong. Na okay na gyud ka akong amigo ba? Salamat kayo. Oo, salamat kayo. Puhon magbalik-balik rami diri oh. Oh, may problema, may Kuan. problema. Sige, salamat kayo. Oh, sige, salamat kayo, Boss Kalong. Mm.